grade 8 nga tinun-an mga kaigsunan. Naangol ni mga katropa. Orbida mga higala. Human kini naligsan mga igsoon sa motorsiklo. Hospital Report. Italia sa report sa nato kini pinagi sa pagpabati ni katropang June Cator. Live report. Yes, sa driver sa motorsiklo ang ginakop sa kapulisan human kini makabangga nig minor de edad nga pedestrian alas 3:40 ni kagahapon sa hapon dito sa Barangay Road sa Barangay Mainit Dakbayan sa Naga gila ang kining dinakpan nga si Anthony Edward Vijarasco Pedrasa 41 anyos residente ni Don Andres Soriano Lotopan Dakbayan sa Toledo siya nagmanehon ining Yamaha Aerox nga motor samtang kining naangol human niya mabanggaan kining 14 anyos nga estudyante nga dalagita residente ni Sitio Humayan Barangay Pangdan, Dakbayan sa Naga. Sumapa sa investigasyon sa City of Naga Police Station nga padung-unta sa Toledo City kining motorsiklo samtang kining dalagita naghuwat usab daplin sa dalan aron mo tabok paingon sa Naga proper. Giingong mitabok ang biktima human sa pag-agi sa lain pang mga sakyanan apan kalit nga mi overtake kining Yamaha Aerox ug didto na banggaan gyud kiya kining maong dalagita tungod sa kagusog sa mong impact parehong nga tumba kining duha ang driver ug kining dalagita ngadto sa simentado nga dalan nga may resulta silang pagkaangol ang biktima gidala-dayon ngadto sa duol nga tambalanan samtang ay kini ang driver sab gidala ngadto sa istasyon sa kapulisan samtang giproseso ay kaso nga reckless imprudence resulting in physical injury. Padayon sa pangpahimangno karon sa kapulisan nga sa tanang motorista nga magamping sa pag-overtake ug hatagan og prioridad ang mga pedestrian aron malikayan ang susamang insidente. Mga katropa, ayaw kalimot pagdumarog sa Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa naghayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Cator X from News. XFM Report.